Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Father, ang among pamilya balaan nga pamilya, holy family"? Taas ang kamot. Aw, sige ra di mog simba. Why holy holy? Sige biya tag kanta inig misa, "Holy, holy, holy," ana. Wa gyud mahuli inyong pamilya. Ang kalibutan karon, mga igsoon, sigig pangandoy og kana gyung gitawag og malambuon, successful and stable families. Mao ginay naa sa panghuna-huna. Hapit tanan nato naa gid ana 100% gusto gyung mulambo nya, stable nya, successful ang pamilya nya. Mao sa nay pangandoy sa Ginoo pag-anhi niya sa kalibutan, nisud siyag pamilya. Ang iya sang pangandoy, kinahanglan gyud nga malambuon nya, stable og successful. Pero ang sukdanan lahi-lahi. Ang sukdanan sa kalibutan aning pagka-stable og successful family, una, daghag kwarta. Daghan yung kwarta. Ilingay mong tupad, ing nadaghan kag kwarta. Nya moingon kay siya, na utang noon, naidaghan. Ing na dayon, di ka successful, failure ka. Di ka stable. Di ka stable. Ana, no? Ikaduha, nga successful og stable og malambuon, kinahanglan gyud naay mga degrees. Naa gyoy degrees. Kinahanglan mo graduate gyud og kurso, at least bachelor. Nya kung mahimo naay masteral ug kung pwede gyud naay doctoral degrees. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ina unsay imong degree? Ing na 30 degrees Celsius or 50 degrees Celsius? Unsay degree nimo? Oh, ala na. Nya mauwaw dayon ta kung wa tay degrees, wa kahuman. Bisan gani karon ting reunion maron sa mga batches. Ay sus, mauwaw oy. Ang proud kayo kadtog yung mga, oh, successful doctor in. Nya ang ikatulo nga standards kalibutan, murag mahog na lang sa nigpakapin, na ay kalinaw o maampuon. Pakapin na lang na. Kadto gigaunang duha. No. Pero sa Ginoo, lahi ang iyang standard. Kung atong tanaw ng kinabuhi ni Maria, ni Jose, og ni Jesus, og sa atong mga santos, ang ilang mga pamilya lahi. Ang priority, kinahanglan naa ang kabalaan og kalinaw og kahiusa. Mao nay number one. Balaan, malinawon, niya nagkahiusa. Naa ni sa inyong pamilya ron? Balaan mo, malinawon, way magsigig yaw-yaw sa inyong pamilya, way magsigig tagawtaw, magsigig kusmod ang naong, sigig pamundak ana mga butang. Wa. Basin. Nya hiusa, magdungan mog kaon, magdungan mog ampo, o tagsa-tagsa mog lamisa, tagsa-tagsa mo og kananan. Ara. So mao ni naguna. Ikaduha, kahimutan sa katilingban. Kana bang malipay ang katilingban tungod sa inyong pamilya? Kinsa ninyo dinhi nga nakalipay gyud sa inyong mga silingan? Inyong pamilya ba nakalipay sa silingan? Taas ang kamot. Awa gyapon. Kinsa dinhi mga ginikanan? Nga ang inyong mga anak nakalipay sa inyong silingan. Taas ang kamot. Ah, wa yun. Unya, ang ikatulo, pakapin ra sad ni naay financial stability. Pakapin ra sad na. Dili na siya mao'y priority. Mao na ang pamilya ni Jose, ni Jesus ug ni Maria dili dato. Wa sila'y financial stability. Gani usahay magmilagro pa si Jesus katong dako na siya, magmilagro siya una makakaon. Wa gyud kwarta. Og proof ni ana, wa gyud ka eskwela si Jesus og formal schooling. Bisag grade 1, gitawag siya uneducated nga pagkatao, unlettered pagani. Wa man ka eskwela grade 1. Ana. Wa siya ng degree-degree. Hastang iyang mga unang mga apostoles, kasagaran way mga grado, mga pobre sad kaayo. Unsa may naa nila? Ang ila gyung kasuod sa Ginoo, ang kabalaan, naa sad nila ang kamalinawon o kasing-kasing. Kani manggong taong malinawon o kasing-kasing, kanang dili bitaw maratol. Di maratol ba? Nya di mahadlok. Ge, lingya imong tupad. Ing na di ka mahadlok og masakit og cancer. Ina ka. Na okay ra nimo. Stage 4. Wah, ratol dayon. Mao na sa atong unang pagbasa, gisgutan dinhi nga naa gyud ang pagtahuray. Ang ginikanan mutahod sa mga anak, ang mga anak mutahod sa ginikanan. Nya mao kuno nay makabayad sa atong mga sala. Naa man kitay daghang sala, mapapas kuno atong sala basta ang mga anak magsigig tahod sa ginikanan. Nya ang ginikanan sad magsige sag tahod sa mga anak. Mao sa nay gisgutan sa atong ikaduhang pagbasa. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Nya mga anak sad, tahura ang inyong mga ginikanan. Nya ang asawa mutahod sa bana, musunod sa bana, ang bana sad mutahod sa asawa, muhigugma sa asawa. Pagkanindota, wa na na magkinahanglag kwarta. Mao nang makaingon ta, bahalag saging basta labing, bahalag unsa pa nang usa, bahalag ginamos basta ang gugma timos, bahalag kamunggay basta ang relasyon husay, di ba? Magunsa man kuno ng humay nya gasigig kinawrasay, magunsa man ang adobo magsigig lagubo, di ba? Mao na og daghan mo kwarta pero inyo mga naong bugat pa sa sinsiyo. Kanang sinsiyo ba, katong pagmisa de gallo, ubay-ubay ang tag sinsiyo. Ang atong tig-alsa diri sinsiyo para mo deposit, nagngitag additional nga mukuyog, oy, kay perti kunong bugata. Ngano man sang sinsiyo ra man sa inyong gipanghatag, papel pa lang unta to. Bisan lang gani og ang ato ra gani ditong treasurer di na mga nginahanglan og tabang, sinsiyo man sa inyo, siging hogan ang sinsiyo na bugat kayo inyong mga naong. Gana ra go mga papel mo ihog, di ba? Sayag kay naong ang tigkolekta. Labaw na yung pare. Ah, ndota. Mao na unsa may unang buhaton karon? Kamong mga ginikanan, himoa gyud ang inyong anak nga suod sa Ginoo. Bahalag di na ka eskwela, bahalag wa nay grado, bahalag wa mo'y kwarta, pakigsuod sa Ginoo. Kay ang Ginoo dili mo require og kwarta para magkasuod ta niya. Gani moingon pa gani siya, biyain ang kwarta aron magkasuod ta. Na. Unsay sunod? Unsa may sunod himuon? Mag-alagaray mo, ay mo pagsinuguay. Alagad yun. So mga ginikanan, kaning tuig 2025, himuan ni ninyong tuig sa kalipay sa inyong mga anak. Ay gyud mo panugo. Ay gyud panugo. Testingin ninyo, di ba, tibok tuig, malinawon kay na inyong balay, wa gyud gubot. Kanus-a man masaba ang panimalay niya, murag gubot paminawon, kung ang ginikanan magsige nagpanugo, kay ang sunod ana, yaw-yaw man ang sunod. Ana. Ikatulo, kinahanglan kamong mga ginikanan ayaw gyud mo tubag-tubag sa inyong anak. Naa na gani isulti ang inyong anak, ayaw gyud tubag-tubag. Mao na gibuhat ni Maria. Pagduol niyang Hesus, ingon siya, "Dong, nganong imo maning gibuhat namo? Wa ba ka masayod nga 3 ka adlaw gyud mi sa imong papa nabalaka nga nangita kanimo?" Unsay tubag ni Hesus? "Nganong nangita man mo nako? Wa ba mo masayod nga anhi man gyud ko's balay sa akong amahan?" Nya matod pa sa atong ebanghelyo, wa mo tingog si Maria og si Jose kay wa sila kasabot nganong giinato sila tubag in public. Unya gitipigan ni Maria sa iyang kasing-kasing ang tanan. Nindota, no? Ang tinuod ang balaan nga ginikanan di gyud magtubag-tubag sa anak. Oh, suway na ninyo. Inigingon niyo yung anak ka, "Dong, biyain ng pagngana ng imong cellphone o computer." Siya, "Ay, pangatuog lang mo diha, kay magduwa pa ko dire." Hilom dayon ka, maingon dayon ka sa imong kasing-kasing, "Okay, take care." Ano ba? Nindot, no? Lingaw kay na imong anak. "Day, pwede na ka manglaba." "Ay, ikaw pang laba dito, ma, kay kapoy kay ko eh. O pa ko'y tuog." Ana. Ang sa may mabaton? "Okay, rest well." Ana, ika na sa imong laba. Laba ka dito. Ay gyud tubag-tubag. Kay kung mutubag ka sa imong anak, porting gubuta. Nasuway, ing nadong, pag nga na ng cellphone o kanang computer, nya mingon, "Ay, unya na, ma, kay magduwa pa ko." Ikaw niya, "Mumata na sa kaugmag sayo. Dugay ra ba kay kapukaon? Wa na ba kay eskwela-eskwela lang tarong? Hapak ko nas naong ni mo cellphone ron. Wa nga ka diha. Pagkabadlungon gid ninyo, mauna lang gid na inyong kinabuhi. Sukad pag una, sige kog antos ninyo, mga buanga mo, gahi mo o, mga badlungon kay mo, perting gubota." Niya mo ingon sa imong bana, "Ada hilom na la, otro sa kanana naliwat nimong buanga ka." Ingon ni bana, "Ano, i-appeal man ko nimo, ay man din na maliwat. Kaya sige sa cellphone niya, buanga ka. Mo na, takod na mo. Kastan gid nimo oy ka iso gid mo, mura na makagyawa. O yawa bitaw. Kamo may nakayawa nako. Kamo may nakayawa nako." Ana. Perti gubuta. Bantay mo ana. So ay oh. Pangalan kanang di sa imong kaugalingon. Ina, "Lord, nganong di naman nimo undang og duwa og cellphone og computer ako mga anak?" Maingon sa dayon ang Ginoo, "Ika bitay gapalit ana. Ikaw may gapalit ang cellphone o kanang computer. Unsa may buhaton, Lord? Ugma, ibaligya na tanan, ang halin, ipalit og slot." Di pag uma, pag-abot yung anak ka eskwelahan, "Maasa na to cellphone, asa to computer?" Ingon niya, "Ako nang gibaligya, dong." "Unya, mga ano man to?" "Gipalit na kog slot ni Father Siano." "Alam mga ano, mana, ma, aron masuod tas Ginoo. Nya, mas stable na ang atong relasyon sa Ginoo." Sa mao day na, ma, sa okay katong si computer, sige kuan mayawaan man ta ato bitaw, ma. Nabitay gabi nga yawa kay kagnaong. Karon, paraygo na kay na imong anak. Magsige na nagparayg. "Ma, paliti ko cellphone." Nya imo sang tubag. "Unya nalagwa na ibaligyang slot, dong, ha. Ato sang unahon ang slot kay seek first the kingdom of God." Nindot ano? Atog eh, tuog na tamawa na may cellphone. Atog dayon. Ugma sayo kay mata. Di ba? Malinawon. Mo na ingos Kristo, "Sell everything you have and give it to the poor." Unaha gyud. Ang Ginoo. Seek first the kingdom of God and His will, and everything will be given to you.